Maglola, angol, human na hagsaan sa natumbang punuan sa lubi ang ilang balay sa Digos City, Davao del Sur. Samtang nadanyo sab ang atop sa usa ka balay sa barangay Marilog proper, Davao City. Human na tumbahan sab sa naputol nga punuan sa kahoy. Ani ang report ni Argel, relator. Natunga na kining balay, human natumbahan og punuan sa lubi sa Casilac Street, Barangay Aplaya, Digos City, adlong Huwebes. Usa ka sa 100 anyos nga lola og 2 anyos nga batang lalaki nga apo niini nga naasulod sa ilang balay atong tungura ang nadatugan hinungdang nangaangol. Gilayon silang gidala sa ospital. Ana-ana sa luwas sa kahimtang ang lola, samtang padayong ginamonitor ang kondisyon sa batang biktima sa Southern Philippines Medical Center. Gilayong gipang putol sa mga personahe sa CDRMO ang natumbang punuan sa lubi. Gumikan to siya sa ato ang moderate to strong winds caused by trap of severe tropical storm Bibingka plus southwest monsoon, no? Nalukat matud pa ang ugat maong natumba ug nahagsaan ang balay sa mga biktima nga naa sa 10 hangtod 15 metros ang gilayon. Bandang alas 12 sa udto, usasab kada kong kalumpang nga kahoy nga naa nagtindog duol sa main gate sa usa ka pribadong ospital ang natumba. Nadanyos ang pader sa gate ug waiting shed gawas sa ospital. Gilayon sab nga nagpahigayon og clearing operations ang CDRMO sa mga punuan sa kahoy nga nangatumba sa highway sa Purok Talakitok, Barangay Dawis ug Barangay Tiguman Road. Karon sir, no, atong panahon diri sa atong siyudad sa Digos, medyo cloudy to cloudy skies. Then continue gyapon itong monitoring sa tuang weather forecast as well as mga VDR rains, you know. Sa Davao City, natumbahan sab sa naputol nga dakong punuan sa kahoy kining atubangan nga parte sa atop sa usa ka balay sa Sitio Balite, Barangay Marilog proper, alauna sa kadlawon, hinungdang nadanyos kini. Gilayong girespondihan sa responders sa BDRMC ang maong hitabo. Una kana adlang Huwebes pa, kusog na matud pa ang hangin ug dunay pag-ulan-ulan nga niresulta sa pagkatumba sa pipila ka punuan sa kahoy padulong sa highway. Gilayon sab nga naglusad og clearing operations ang BDRMC. Tungod sa pagdaot sa panahon, nagpatuman og suspensyon sa face-to-face classes sa tanang elementarya ug high school si Barangay Marilog proper Kapitan Jeanette Swam sugod Huwebes hangtod karong adlaw Biyernes. Giabisuhan sab ang mga teaching ug non-teaching personnel nga mag-work from home una. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.